Akala ko ganito yung tayo dito. Wala. Patay. Asa man siya sulod niya ate? Good morning sa tanan mga. Basta mo tanan. Balik karon mga. Pinato ka. Adlaw dito sa Manila, Cavite mga. Karon pa ko nakabiyahe truck ng sakyan pananti pa ko karon mga. Pananti ta karon ani. Sitwasyon na. Salamat sa Ginoo mga kay wala din yung kuha siya. Balik Ginoo mga. Ang kamot kita tamawan sa uban. Lamang sa uban. Mga Mubo Masbate mga. Connecting itoan to Cebu, City Mandawi. Ay mga, sinsan mo sa video mga, lain-lain na gini mga. Mga ditong kan mga kay mga ditong kaagi. Pari na kang umaga kay nagka-allergy ko. Mga and this parking area pakaroon din sa Mubo Masbate. Connecting mo to Cebu, City Mandawi mga. Muna karon diri sa Mubo Masbate, connecting ito Cebu. Bukuan karon. Naumbar ko sakyan. Maga na-miss na ko maga ang pan. Pagpanagat nato maga nung fishing. Bukuan. Pamana. Maga dili mo ito maistorya panahon maga. Kay usa ko yung lakaw sa biliran maga, sa tuwa, biliran Leyte, Kawayan. Kawayan na nabalbiliran maga. Ito January. February re ko yung lakaw to maga. Balik ka nagkumbalod mao nga. Lisod ato publika mo dito ana. Nagkumbalod nga. Napay lain sitwasyon nga nang dito panagat. Kay atong motor guba pa may atong kuan bitangan atong motor mao karon di pa ko diri kung nakita gyud ko ni makita yung dagat mga indani sa sitwasyon karon nalinaw kayo yung gusto ko na una dito na lang tato wala ko makalakaw nindot dito kay mamana ra ko tamaga yung dagat karon diri mga linaw kayo ang mata dito aron biliran na bal Kawayan murag mao gyapon linaw gyapon ni okay gyapon ni Masbate man diri mga atbang manestuan Kawayan ni mga duha ra ka isla sa agianan ni duha tulo ka isla mga ay na-miss na ko mga atong pagpanagat na-miss na ko atong pagpanagat ay pahala na Ginoo mga sa mga kamot itimahin mo nakita ra